Hello, what's up, mga idol? Tungatuon si Bernard ba kay nasa MM dito ba? Itong ipa-adto niya. Bernard, nasi kon to MM dito. Ano man lagi? Dala ang bulak. Ha? Dala ang bulak. To dito. Ano bit? Ha? Ano bit? Dito sa gawas. Nah, mingor ko tong idol ako. Ha? Gimingaw ka to? Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Ayon ko to. Ha? Dili man si Muabay. Ba, ayaw pa dong kasi kon, alo. Si Muabay. Ay, sorry bay, mo to. Kuha man to, bay. Patay, gilugan na. Gilugan na. Kamay. Kuha man to ako may una ka una ato, bay. Nangilog naman ka, bay. Mahal ko ikaw. Love you, Janjan. Minsan man. Lagka. Dugay naman. Tropa sa sulod. Oy, si MM. Lagka. Impat yung kasi mga asawa. Okay, klaro ka barkada bay. Oy. Kuha man to, bay. Dugay naman mi ato, bay. Kunay ka bay. Ah, kuha to sige Klaro bay. ka barkada bay. Sige, bay. Tara, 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 tara. Dito sa gawas. Ato, dito, ato. For all the times I felt cheated, I complained. Wala oy. Ha? Wala. Ay, wala di ay. Butong eh ka. Wala di ay. Kade, kade, ni immigration di. Yo, mi loli.